RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Bandila, Tubuso, Negros Occidental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Jen. Recorded by X Thunder Gaming. Ate, gutom na kay ko. Antusa sa lang na imo kagutom dong ha. Iwa ko man maabot sa mama ko. Jen! Jen, boy! Mga apo! Sino nako na? diha! Lala, La, dayon lang! la, Oh, asa man ang inyong mama? Wa pa man mauli la. Mangita ko dito siya kwarta. lala, lala. Oh. Gutom kayo ko, lala. Pin taon kaluoy baya in taon ninyo oy. Ay di ay ko gida nga pagkaon. Hala, pangaon mo ini Jen. Maayo di ay kay gianhim mo sa inyong lola. O ma, pag nagdasig pagkaon. Nadugay man lagi ka ma. Ay oo, kay nahadiin-diin pa ko pangutang og kwarta aron ikapalit na tong pagkaon. Luuya na to ma oy. Naglisod man ta sa tong pagkaon. Kuni pa lang unta uban nato si Papa nimo day. Dili unta ta makalisod og maayo. Saon nga iya man tang gibiyaan. Unsa di inungtan ma? Nga ding gibiyaan tang papa. Wa ka pa'y tuig nga atong tungura. Nga gibiyaan ta sa inyong amahan. Dong, maluoy ka na ako, Dong. Ayaw itaw kong biyahe, Dong. Sus, anak ko yung gugman ni mo, Joyce. Pasaylo lagi ko. Biyaan ka. Dong, maluoy ka. Ayaw kong biyahe. Maluoy ka sa tong anak, Dong. Dong, ma! May mga panahon nga magsige na lang kin biglalis. Gamayng butang, away dayon. Init kayo ang among mga tungod sa kalisod. Hangtod nga ni biyas papa na to ma. O anak, Nya, hain naman din rin sa papa ma. nakadungog ko nga may kaipon na siyang laing babae. Ugwa ko mahibaw kung nahain na sila magpuyo. Luuya din na to masa. Sige lang, nak. Bisan pa man og wa ang inyong amahan o banato. Pero maning kamot magyud ko nga mabuhi ta mo. Salamat ma ha. Og ikaw, pagtarong gid og eskwela, ha? Aron makatabang ka sa imong mga manghod. O ma. Ma, happy tabi ang aglis klase. Mag-enroll na ko ha. Jean, anak, mahimong muhangyo nimo? Unsa man na ma? Kuan manggod. Nahibaw mangyog ka nga na ako'y trabaho isip tindera, di ba? Og na kay mga manghod nga anging bantayan. Mahimong dili lang una ka mo eskwela? Ikaw lang unibantay sa imong mga manghod. Ma. Recorded by X Thunder Gaming. Mahimo ba, Jean? Ma, pa-eskwelahan lang ko. Anak, Maluoy taon ka na ako, ma. Biskwelahan lagot ko high school. unya day.
Kinsa man intang mo bantay sa imong mga manghod. Ako lang ang iyon si Lola ma. Nga siya mo bantay sa kong mga manghod. Nahala, sige. Sabuta si lola nimo. Wa na'y problema. Ako'y bantayan ang imong mga manghod. Og ako na sa'y bahala nga mohatod nila sa eskwelahan. Salamat, Lola. Unsa man ikaw nakapa-enroll ka na. Wa pala. Pa-enroll dayon kay basig mauwahi ka. Ay, thank you, Lord. Nakapa-enroll gid taon ko. Makaskwela na gid ko ka high school. Jen! Jen! Uy, Ay! hala! Jimboy, ikaw lagi na! Ako'y taon. Umana kag pa-enroll? Oh, ikaw? Umana sab. Abi na ako, di ka mo eskwela. Hapit yun. Kay dili man mo sugot sa mama. Uy, sayang sa kayog, di ka mo eskwela, uy. Mao gani. Una na ako ni Jimboy ha. Kay nabi ako yung mga manghod nga akong bantayan. Doon nga na lang tag-uli, uy. Mupauli naman sag ko. Uon kay nakapa-enroll ka na. Nalipay sad bitaw ko la. Kay maka-eskwela na gid ko ka high school. Unya niya naman ka, mupauli na lang ko. Sige, Lola. O, paibawa lang ninyo ako hakon kano sa ang inyong klase, kaya ako na'y mahibaw sa imong mga manghod. Oh, Lola. Mayo gani kinakamata kog sa'yo. Jen? Ma? Uy, kasayugod nimong nagtikaw-tikaw diha. Naghikay kog sa'yo, ma. Kay sugod na ba ang klase ron? Aw, di ay no. Nahala, sige. Kay karong taod-taod, ako na ni pamukhaw nimong mga manghod. Aron makaandam na sila inig-abot ni lola nimo. Thank you, Lord. Kinaka-eskwela na cute ko. Uy, Jen! Oh, Jimboy! Kanina rin ko nakabantay ni ba? Nagsige lang tag-misi. Imo di kong gibantayan, ha? Nalipay lang ko na ko nauna, good Jim. Ha? Nga naman? Kinaka-eskwela man ko. Aw, mao di ay. Ay, dali na, uy. Pangintao na natong atong room. Dali eros panahon sa. Wala may bawi. Apit na ta mo graduate sa high school. Mao gyud. More lang gyud gwa. Mao. Jen, wam tay classes sunod subject. Ato ta dito ilawom sa manggamang lingkod na. Nga naman. Ato lang ta dito kay bugnaw man. Aron sa ba magkasulti tag maayo. Sige. Nindota din uy. Bugnaw king hangin. Mao gyud. Ay. Ay. Noon sa ka, uy. Nangupaw manggod ka. Huot akong dughan. Pag sure, uy, nga naman. Uy, elang ko gikapa. Kabugnaw gud sa imong kamot. Ang ano day ka? Kuan kining naunta ko'y isulti nimo. Ang sa may sulti mo na ako. Unya, di ka masuko. Dili lagi. Ang sa man na. I love you, Jin. Jimboy. Mao di nga namugnaw ka. Kay mao din gusto nimo isulti na ako. Ang I love you. Sorry, Jin ah. Dugay naman ta nina kung isulti nimo ba pero nagduha lang ko kay tingalig masuko ka na ako ba. Jimboy. Mao na, Jin. Love ti ka. May chance ka ako nimo. Jimboy. Ibaw bagit ka sa mong sitwasyon ha. Nga pobre ka ayaw mi. Kay gibiyaan mi sa mong amahan. Ug ang amo lang mama ang nagbuhi namo. Ug ang among apuhan. Jin, Sorry kaayo ha. Dili pa mo ko gusto nga masud-an ang mga butang ha. Dili pa ko gusto nga mag-uyab-uyab. Gusto pa ko makatabang sa akong mga ginikanan. okay ra, Jin. Wa man sad ko magdali. Makapaabot ra ko kung kanos ka maluoy na ko, Jin. Salamat, Jimboy. Parang di ba Sa pagpanguyab ni Jimboy na ako, wa gyud ako dawatang iyang gugma.
Hangtod nga nilabay ang pila ka tuig nga naninguha siya nako, ako na siyang gisugot. Sa pagkakaroon, minyo na mi, ug may duha na mi ka anak. Wasab ko magbahay kay pinangga man kaayo kaniya. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mau ka galang kaagi ni Jen nga taga Bandila Tubuso, Negros Occidental. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nagulahan, ako muna. Mabuti nang mag-isa. Ang kaagi gibuhatan ito sa radyo ni Ricky Persuelo garing ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala at mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Hindi ko'y mapapabayaan.